Good morning. Sanayagin atong mga tema atong gisgutan ng kilipay sa atong pagkakatoliko. Isa-isay nato, no? Ato na ibaluan. Sanayagin atong mga tema kung anong gitawag man ang atong simbahan nga Katoliko. Agig tubag, Katoliko is nagkahulugan nga kinatibukan o nagalukop sa tibuok kalibutan. Nganong gitawag man ang atong simbahan nga Romano, tungod kay ang pangulo sa simbahan nagpuyo sa Roma. Nganong gitawag man ang atong simbahan nga usa kay si Jesus nagbug-os kanato diha sa Santos nga Eucharistia. Nahiusa kitang mga Katoliko sa usa lamang kapagtulunan uban sa mga obispo. Nahiusa sa Santo Papa sa Roma gikan pa kang Pedro Apostol. Anong gitawag man nato ang atong simbahan nga apostoliko? Tungod sa walay bugto nga linya sa mga Santo Papa ug hangtod karon nagsubay gayud sa mga apostoles. Apostoliko, gitawag kining apostoliko tungod kay ubos sa pangulo sa Santo Papa ug sa mga obispo. No? Gisay-say dia sa ato ang Apostol Creed. Nganong gitawag man natog balaan ang simbahang Katoliko? Simbahan nagkaulugan og katong nahisakop sa Ginoo. Ang Ginoo gay naghimo nga balaan sa simbahan. Aron mahimo kitang balaan, gihatag ni Kristo kanato ang pito ka sakramento. Pinaagi sa pito ka sakramento, si Jesus nakikiusa kanato. Si Pedro Apostol mo'y kinaunahang obispo sa Roma. Si Pedro ang bato, mabasa kini sa Mateo 16 versikulo 18. Si Pedro ang pangulo, mabasa kini sa Juan 21 versikulo 15 hangtod sa 17. Si Pedro Apostol namatay tuig 64 tuig 67 sa panahon ni Emperador Nero. Gilansang siya sa cross nga ang ulo niya naa sa ubos. Ang Papa nagkahulugan og obispo sa Roma. Dito siya sa Roma nagpuyo. Ang Papa usab ang nagkahulugan og amahan sa tibuok simbahan. Ang Papa pinili sa konsilyo sa mga kardinal. Ang kardinal usab usa sa mga magtatambag sa atong Santo Papa. Kita mga Katoliko nagatuo nga ang mga obispo manununod sa mga apostoles. Ang obispo gikan kang Hesus hangtod kang Pedro Apostol hangtod sa atong mga obispo karon. Walay puno nga kutay sa ordinasyon. Si Jesus ang sinugdanan ni maong kutay. Mabasa sa Mateo 21:20 nga nagkanayon si Jesus, "Anaa ako kaninyo sa kanunay." Ang obispo mao tig-amuma, pastol o magbalantay. Kita mga Katoliko nakapalambo og daghang mga kagawian nga maghatag kanatog nindot nga mga kasinatian sa atong simbahan. Kita mga Katoliko nahigugma sa kusipihon ni Jesus o sa mga rebulto sa atong mga santos. Sa ato pa, ang krus ni Jesus nagapahinumdum kanato sa paghigugma pagayod kang Jesus ug andam usab kitang upasan sa atong krus. Ang mga rebulto nagapahinumdum kanato nga mosunod usab kita kang Hesus sama kanila. Mabasa sa unang mga hari, kapitulo 6, versikulo 23 hangtod sa 28, nga sa sulod sa labing balaang dapit, adunay duha ka kerubin nga gikulit sa kahoy nga olivo. Si Haring Solomon ug mga kaubanan nagyukbo dining maong kerubin. Agig pahinumduman nga anaa ang Dios uban kanila, nagilibutan sa mga anghel. Mabasa sa numero 21, versikulo 8 hangtod sa 9. Maingon si Yahweh kang Moises, paghimog bitin nga nagdilaab, ug ibutang sa tumoy si mohang tukon.
No, kung kinsay mo tutok ni adto, mamaayo. Ang mga iskultor ug mga dibuhista sa lain-laing kultura nagpadayag sa ilang pagtuo pinagi sa ilang mga ginama. Sa Bernis Santo gisimba nato ang cross ni Hesus uban sa dakong pasalamat ug pagmahal. Sa paginumdum nato kang Hesus nga gilansang sa cross, mobati kita og paglaom ug kusog sa malisod nga sitwasyon. Ang 14 ka istasyon sa cross karaan nga tulumanon sa mga Katoliko. No? Maato kining may bagat panahon sa Bernis Santo. 14 ka paghunong ni Hesus. Buot pasabot ang 14 ka istasyon, mao ang 14 nga paghunong ni Hesus gikan sa natara ni Poncio Pilato hangtod sa Kalbaryo. Ang unang istasyon mao ang katapusang panihapon. Ikaduhang istasyon mao ang kasakit sa Getsemani. Ikatulong istasyon si Hesus gihukman nga mamatay. Ikaapat nga istasyon si Hesus gilatos ug gipurong-purungan og mga tunok. Ikalimang istasyon si Hesus gipapas-an sa cross. Ikaunom nga istasyon si Hesus nahiso kamod. Ikapitong istasyon si Simon Cirenio mitabang kay Hesus pagpas-an sa cross. Ikawalong istasyon nakasugat ni Hesus ang mga babayi sa Jerusalem. Ikasiyam nga istasyon si Hesus gihubuan sa iyang sapot o gilansang sa cross. Ikapulo nga istasyon ang gipasaylong kawatan. Labing isa nga istasyon si Maria ug ang pinanggang tinun-an sa tiilan sa cross. Ika-12 nga istasyon ang kamatayon ni Hesus. Ika-13 nga istasyon si Hesus gisulod sa lob nganan. Ika-14 nga istasyon ang pagkabanhaw ni Hesus. Ang tabernakulo ang suga sa sanktuaryo sa atong simbahan mo'y magapahinumdum kanato nga si Hesus uban kanato hangtod sa kahangturan. Ang tabernakulo nagkahulugang tulda o tagbuanan. Mabasa kini sa Exodo 33 versikulo 7 hangtod sa 10. Ang Santissimo Sacramento naa sa sulod sa tabernakulo. Sa panahon sa pagpangalawat, ang lawas ni Kristo, mingon ang paryo ang kaatong kaabag, mingon nga ang lawas ni Kristo, kita nga mukalawat motubag usab og amin. Amin, buot pasabot nga tinuod kini nga lawas ni Kristo nga atong gikalawat. Muluhod kita ug muyokbo atubangan sa tabernakulo, no pinakabalaang dapit sa atong altar. Ang suga sa sanktuaryo nagapahinumdum kanato nga ang Santissimo Sacramento anaa sulod sa tabernakulo. Ang sagradong komunyon sa mga masakiton kuhaon diha sa tabernakulo. Ang bendisyon sa Santissimo sa simbahang Katoliko makatabang kanato sa pagsimba sa atong Ginoong Hesukristo. Ug pinagi niini makadawat kita og grasya. Sa bendisyon gisimba nato si Hesus diha sa Santissimo Sacramento. Sa bendisyon si Hesus ang manalangin kanato. Kita mga Katoliko, anad nga magbendisyon sa atong kaugalingon ug sa ubang tawo. Ginamit ang sagradong tubig. Usa sa mga kakusganan sa simbahang Katoliko, mao nga magamit nato ang mga gimugna sa Dios. Usa sa mga kakusganan sa simbahang Katoliko mao nga magamit nato ang mga gimugna sa Dios. O magpahiusa ka nato sa atong magbubuhat. Pananglitan ang atong paggamit sa agwa bendita. O mao kanay mga kagawian nato isip mga Katoliko. Ang atong kalipay sa atong pagka-Katoliko. Usa lang kana kabahan og diri lang kutob ug daghan kayong salamat pag-usab.